Why huno nga kalingawan ang dalit sa bagong time slot sa inyong paboritong review show sa nasud ang Pop Talk. Masaksihan ang Pop Talk karong Sabado, Mayo 1 sa bagong oras sa alas 9:50 sa gabi sa GTV channel. Makig-jamming matag Sabado sa gabi kauban si Tony Pet Gaba nga siguradong isuroy kamo sa pop na pop nga mga food tambayan o summer pasyalan. Ipaambit usab ang patok nga mga latest gadgets karong new normal. Mag-uban ta nga makig-pop o flop sa mga bagong episode nga ihatod kaninyo ni Kuya Tony Pet sa iyang mga bisitahon. Busa mga kapuso, ayaw ninyo si Piata karong Sabado ang linahi nga trip uban ang Pambansang Review Authority nga maghatag gayud og kasayuran o kalingawan sa inyong kagabhion ang Pop Talk. Mga kapuso, si Kuya Tony Pet ito. Iniimbitahan ko kayong manood ng Pop Talk tuwing Sabado pa rin sa ating bagong time slot 9:50 PM sa GTV. Pop to pop kayong tunay!